5 ang patay sa shooting incident sa Bukirang Barangay ning Dakbayan sa Sugbok kaganinang kadlawon. Gisusi pa kung unsa gyud ang hinungdan sa krimen, ilabi na nga adunay duha nga nakalingkawas. Si Nico Sereno sa report. Sa sitio kan Irag, Barangay Malubog, napalgan sa kaganihang kadlawon ang 5 ka mga patayng lawas. Ang unang tulo nakit-an tupad sa duha ka motorsiklo kundiin ang mga biktima naligo na sa kaugalingong dugo. Samtang ang laing duha ka mga biktima diha sulod sa usa ka puti nga van nga natusak-tusak sa mga bala. Gihulagway nga awaaw ang dapit na hitabuan ug layo sa mga panimay. Samtang nag-imbestigar ang kapulisan ug ubay-ubay ang nanguryoso sa crime scene, mipatimaw ang giingong biktima nga nakalingkawas sa insidente. Usa niini ang lalaki ug gidaladayon sa ospital. Pagkataod-taod, mipatimaw sab kining babay nga hilabihan ang kalisang ug nagpakitabang. Orang natrumal, patabang siya sigsagit. Sigsagit ng babae, patabang rin, kamang ang babae ba? Patabang. Katong usaya, katong unang lalaki, nakita mo nito? Diin man to dapita? Wala, dito rin sa bulungan. Ang babae nga nasamdan daling gitabang sa mga paramedics. Tataw pa ang kakuyaw sa iyang gibati, human giingong nakaikyas sa mga midagit kanila. SWAT. SWAT? Itom? Dagko kay mga armas. Itom ang ilang uniforme. Nakabasa kag SWAT? Wala, pero blanco man nilahang kuan. Mga blanco, why plate number? Why name plate? Wala nameplate. Kanong sagid mo gi-pick up? Gahapon sa alas 5. Gitabangan siya aron mahatod sa ospital. So, di siya masakay sa polis. Padong na namo diri, gitap-tapan nila mo mata, ba din namo kamot. Anong gidakop magkausay mo sa? Wala, igo raman ta ko ni Kuyog. Bali para magkaila sila sa iyang tagaan gani. Tagaan? Staff. Kinsa may gahatag? Si Juber. Sa crime scene, niabot ang pamilya sa usa sa namatay nga giilang si Christopher Tangag. Matud nila, nag-sideline ra kini pagpamasahero ug naamong lang sa pagpamusil. Asang babay? Asang babay? Nasa asang barangay, buhi pa siya. Usa to siya sa sikuan. Usa to sa satan. Padayon pang gisusi sa kapulisan ang maong insidente ug wa pa maestablisyar ang motibo. Apan ang mga ebidensya sa crime scene gipresentar sa kapulisan. Naglakip ini ang upat ka mga armas, mga bala ug binulto nga gituuhang shabu. That is part of the whole process of investigation. Malalaman natin ano bang motibo, bakit nandun sila sa area, bakit nangyari sa buhay nila yun ang titinan natin. So hindi pa natin alam mo ano ang mga background? Kung may alam natin, it's too little that we cannot make a conclusion right now. Gawa sa ID nga nakuha sa usa sa mga biktima ug sa duha nga nasamdan, wala pa nailhan ang ubang mga namatay. Hugot naghimakak sa kapulisan nga may kalambigitan sila sa pagpamusil. Ilang gisalikway ang pamahayag sa biktima. Diba? Pati itong lalaki, ako gistoryahan. Gistoryahan ako. So, unsa man, kuhanin mo, di na mo gusto ng pulis pagwaldya. Kaya ako man kuhaon. And good luck sa inyo. So, pasango ilang ito? Yes, there is no statement na gano'n categorically. Diba? Kung naay policeman, sige, we're open for any investigations. Gipaniguro sa PNP nga madala sa CCMC ug mahatagan og igong seguridad ang mga naluwas. Pag wa mo salig sa pulis, mga mo NBI, go ahead. Mga mo og human rights, go ahead. Bisag aso mo mga to, go ahead. Because we are ready to defend ourselves. Kaya we're busy with our own operations. Suppose, ikuha pa mi dito. Munang, kung nagit sila ebidensya, go ahead. We'll face it. Then kung na sila ikuhan, that is what we'll be doing. Pero kung istorya nyo malomoral me, that is part of our job. Nico Sereno, Balitang Bisdak.